message. Ang Diyos mga panalangin na itong salamit sa Pastor Jay. Pag-iatag sa mga panalangin, Pastor. Buntag sa tanan. Amen. Salamat sa pagkamayo sa Ginoo. Malipayon ba ang tanan sa panimalay sa Diyos? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So, amen. Salamat sa Ginoo. Bisan pa sa mga awit. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Ngayon ganiha, may kisoon ang awit. May kisoon. Hallelujah. We are building a magnificent house of God. Amen. Praise the Lord. Sa kadapit may son nga diin, hallelujah. Amen. Diin ang Diyos nagatago o kita usab nagatago nga to sa Diyos. Praise God. Amen. So, this morning may son, no, I'd like to invite your attention to open your Bible in the book of Joshua. Hallelujah. Amen. Amen. The Spirit leads me, may son. This morning may son, hallelujah. Balik magsoon sa the time of Joshua. Praise God. Hallelujah. Amen. So, siguro sa pipilan na ka mga higayon at opening ang mga nagamit magsoon ng mga Bible. But this time, hallelujah, I would like to have a kinimigsoon nga because ikaw ng propeta sa Ginoo, as we are going to see the story, mga program, ang istorya, ang lihok sa Diyos Megson in the time of the Old Testament, labi na Megson sa Israel, praise the Lord, we can see the mind and plan of God sa ato ang mga kinabuhi. No, tungod kay ang Diyos katong gilagaran, dili sa pili mausab sa iyahang mga himo, sa iyang programa o sa iyang mga binuhatan. That's why kung natay makita karon Megson, hallelujah, this is a complete parallel. Amen, no? Hallelujah, amen. Tungod kay kabalo ta Megson, when sa diha nga si Joshua, may eksena na maigsoon sa panimalay sa Ginoo. Kabalo sa tamaigsoon nga it was also the time nga si Moses wala na maigsoon sa eksena. Amen. Hallelujah. And we are also in the time nga wala na si Moses sa atong panahon. Amen. Wala na ang propeta sa atong panahon. And this is the time when also Joshua is being typed to the Holy Ghost. Amen. And there is also Caleb. He is being typed. Caleb is typed to a true believer. Amen. That's why makes on dili sulagma nga si Caleb gikan sa tribe of Judah. Praise the Lord. Amen. Dili sulagma makes on nga ang panulundo ni Caleb makes on mao ang Mount Horeb, which is the hiding place. Hallelujah. Sa Dios makes on og dapit nga diin didto nagpuyo si Abraham. In the place makes on, hallelujah. Praise God. Amen. Nga si Abraham og si Sarah na usab gikan sa pagkabatanon, sa pagkatigulang ngadto sa pagkabatanon. Praise the Lord. In the place Megson where Melchizedek minaog ug nagistorya ngadto kang Abraham. So if you went to go back to the story Megson, hallelujah, ang panulundo ni Caleb, praise God, amen. Ang panulundo ni Megson ni Caleb mao Megson ang dapit nga diin na usab sila sa pagkabatanon. Amen. Dito usab na mulong Megson si Joshua, ni Megson nga nagmanifest Megson ang third pole kanila. It is the place where Joshua said, "Son, son
That is the power of the spoken word. Dito magsoon, ang panalundod magsoon, kalid. So dili na magsoon, mga bago, nga nung natay, spoken word power, mga panalundod. There is a promise to us nga na ay body change. From mortal to immortal one. Amen, praise the Lord. Amen. It is also a place, magsoon, a place of resurrection. Kaya dito magsoon, dili sulagma, kaya dito magsoon, gilubong magsoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ang asawa magsoon, si Job, dito magsoon, si Sarah gilubong, dito si Jacob magsoon gilubong, dito si Joseph gilubong. Although namatay si Joseph sa Egypto, pero ingon sa Megson, ayaw ninyo kalinti, dalaan ninyo ang akong bukog nadto sa yutang saad. Because Joseph by revelation know that there is a land, there is a place of resurrection. O kana ka dapat Megson, mauna ang panulundon nga gihatag, hallelujah, ni Joshua, nga to kang Caleb. And Caleb is being tied to the true believer. That's why resurrection, eternal life, new body, amen. Power of the spoken word. Amen. Amen. Kanang tanan ng mga panulundon. Hallelujah. Gihatag na maigsoon sa itong panahon, sa mga college itong panahon, being tied to the true believer. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. But let's see maigsoon, hallelujah, this morning on how giunsa sila sa Ginoo maigsoon. Hallelujah. Because, amen, ang tumoy sa programa sa Ginoo, it is not our situation. Dili maigsoon, malipay ang Diyos maigsoon nga, naabtan ako akong anak nga dato siya or naabtan ako siya nga mauni o mauna by materially or mayson physically. But hallelujah, tamo na mayson nga ang Diyos maglantaw ka na to mayson by the condition of our hearts. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. It is always the condition of the heart. Amen. Praise God. Hallelujah. Because you may be physically strong. You may be materially magson nga gitawag magson nga naa. Amen, praise the Lord, but it is your heart. Ang kasing-kasing gyud magson ang pinakaimportante. And it is the place magson nga dili makita sa matag usa. Amen. Kaya tungod makita ko kamo magson karon, malipayon siguro magson. Ah, haliwalas ang inyong mga mata, ba inyong mga lawas, inyong mga naong, inyong kinabuhi, but it is the heart condition. Amen. Nga dili nimo pwede mataguan magson sa imong sanina. Amen. Sa physical nga lawas. Apan, this can be discerned by the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. Makita o mailakin sa Diyos. That's why it is very important, Megson, to always, amen, hallelujah, check the condition of our hearts. Hallelujah. Amen. Kaya ito nang isgutan, Megson, we all know, no? It is a general truth. Nga, mauna, Megson, ang dapat nga diin, gipili sa Diyos. Hallelujah. Amen. The most holy place. Amen. God dwelleth not in a temple made with human hands. But our hearts He has chosen to be His dwelling place. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So before to make son, let's read scripture. Make son. Let's open our Bible in Joshua chapter 3. Praise the Lord. Joshua chapter 3. Amen. Verse 14 and 15. And then Joshua chapter 6. Chapter 17 and 19, and Joshua chapter 7, verse 1. Ato lang ni Masawan, Megson, and then we're going to start this, Megson. Book of Joshua chapter 3, verse 14. Og nahitabo nga sa namahawa na ang mga tao sa ilang mga balong-balong. Because this is the time when God is nag-instruction na siya. And Joshua here is in a new generation. Kaya di ba, ayong katingalan, ano mang ningon nga duha ra mong ginakasulod? Pero anong daghan man sila ang misulod? Because ikaw ng propeta sa Ginoo magsulod, it was akato mga original na kauban ni Joshua, mauto ang nangamatay. Amen, dito sa Kamingawan. And naay mga younger generation. It was the younger generation magsulod nga diin ang gipangunahan na ni Joshua. And this is the time na kinahanglan ingon ang Dios magsulod that you are going to possess the land. Imunang sudlan ang dapat nga akong isaad kaninyo. Praise the Lord. Meaning, this is the time of positioning. Because we know Joshua is positioning. Amen? Placing of his son. Sa wali sa prophet ng adoption, Megson. That's why, yun siya, Ephesians parallel to the book of Joshua. Because in the book of Ephesians is, hallelujah, amen? Iposition na niya ang iglesia. Praise the Lord. Amen? Hallelujah. So, yun siya, Megson. 3C. Og nahanabo nga sa pag sugod ta Megson sa 13 Megson verse chapter 3 verse
13. Og mahanabo nga sa pagdap sa paghidapat na sa katubigan sa Jordan sa mga lapalapa sa tiil sa mga sacerdote. Hallelujah. Amen. Please focus on this Bible megzone as we're going to look at it megzone unya megzone. Tungod kay na ay significant. We're going to look the Bible megzone around you megzone because tungod kay megzone dili ni history ang atong ginabasa. We are also time karon megzone kita usab kini ang gimanduan na yung mga sacerdote sa tong panahon karon. Og ingon ang propeta sa Dios megzone, the opening of the Jordan is the opening of the seal. I would like to see you, I would like to bring you back sa quote megzone unya nga ang pag-abri sa mga selyo mao pud ni megzone ang katipuhan sa pag-abri sa Jordan. Because megzone, without the opening of the seal, there is no placing of the sun. Kung dili maabli ang mga selyo, dili mo makita megzone ang dapat kung asa ka gibutang sa Dios. Dili mo makita megzone kung asa ka ministry. Kaya nga naman, opening of the seal is knowing the mind and the plan of God. Not only sa atong iglesia, not only megzone sa church ages sa kinatibukan, kundi personally sa imong kinabuhi. Amen. Because the opening of the seal is the opening of the book of our very life. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. That's right. Sa megzone. Jordan. Sa katubigan sa Jordan, sa mga lapalapa, sa tiil, sa mga sasardote, nga nanagyayong sa arka ni Jehovah, ang Ginoo sa tibuok ng yuta, ang mga tubig sa Jordan, mahabulag bisan sa mga tubig nga manaog gikan sa ilaha o sila muhunong diha sa usa ka pundok. Now, Megzon, this is a very paradox nga naitabo ni Megzon, no? And then verse 14, og naitabo nga sa namahawa na ang mga tao sa ilang mga balong-balong aron sa pagtabok sa Jordan ang mga saserdote nga nanagyayong sa arka sa tugon sanglit sila na naguna sa katawhan. Hallelujah, praise the Lord. Verse 15, last verse, Megzon. Og nahitabo, og sa nahingabot na sa Jordan ang mga nanagyayong sa arka og ang mga tiil sa mga saserdote ng hituslog na dito sa dapin sa suba kay ang Jordan muawas man sa tanan niyang mga daplin sa panahon sa ting-ani. Praise the Lord. Hallelujah. May the Lord add His blessing to His word. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kampo ta megzon. Our Heavenly Father God, salamat Ginoo niining matahong nga kabuntagon. Hallelujah. Lord, how we long, Father God, that You're going to speak to us. Lord, mamulong ka, kanamo karon nga kabuntagon. Hallelujah. Malipayon kami Ginoong Dios nga magapatalingog sa mga pulong sa makausap pa because Lord, we know that Your word will bring Your presence, Father God. Mao kini kanunay namo, Lord, nga kalipay tungod kay samtang aduna nay pulong nga magigalitok. Hallelujah. Lord, mao kana ang pag-abot sa imong presensya sa imong taliwala, Ginoo. Lord, this morning, Father God, wala ko masayod Ginoong Dios kung unsa ang mga panginahanglan noon sa akong mga kaigsuonan karon sa ilang matagsa-tagsa ka mga kinabuhi. That's why, Lord, ining kabuntagon, speak to us, Father God, hallelujah, and Lord, provide the portion, Lord, sa matag kaigsuonan ako karon sa ilang mga kasing-kasing na ilang ikinahanglan. May You bless them, Father God, fool them, Father God, with Your anointing, with Your mercy and love, hallelujah, and bless each of one of us, Father God, with Your spiritual understanding. Open Your eyes of understanding, Lord, karong kabuntagon, nga among makita, Ginoong Dios, not only to understand the history, but to see the reality. Ginoong Dios, hallelujah. Once again, not to see only the history, but to see the reality, Father God. Tungod kinaside kami, Ginoong Dios, na karong kabuntagon. Hallelujah. You hide Your mind and Your plan, Father God, in Your word. That's why karong kabuntagon, Ginoong Dios, hallelujah. Please open to us, Father God, that we may know, Lord, sa butang nga diin among ikalipay, nga diin among ikaw masimba o malagad, pinaagi sa mga pulong. Hallelujah. Salamat Ginoon ining kabuntagon. We humble our hearts, Father God. We come into Your holy presence. Hallelujah. With thanksgiving, Father God, and pagpaubos sa mga kagulingon. Hallelujah. Let Your anointing flow once again, Father God, this morning. Dili lamang diri sa iglesia, kundi Ginoong Dios sa kutob, sa tanan ng mga kapaminaw nini. Hallelujah. O sa tanan ng mga kaigsunan ng mga kanunog nini. Hallelujah. May this a blessing to their hearts, Father God. This we ask in the mighty name, in the glorious mighty name of our Lord and Savior, Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Makalingkod na. Praise the Lord. Good morning. Amen. Good morning, bride. Praise the Lord.
Hallelujah. Praise God. Amen. So, I would like also to greet Megzon ang atuang mga March, mga celebrant, no, mga nag-birthday ug March, no? Daghan din sila. No, si Joshua, ay si Zach, si Bikay, si Sister Tasha, si Sister Ann. Unang semana, unang adlaw sa Marso, no? Hallelujah, Sister Ann, no? God bless you. Kisa pa, ng March 3. Si Bikay. Praise the Lord. Siguro, nag-ilom-ilom lang uban. Ayaw mong kabalaka. Hindi may mga ito sa inyong balay. Praise the Lord. Maghulat po may imbitahon. I'm sorry, you know. So I'd like to, amen, hallelujah. Another year is always a blessing. Praise the Lord, amen. Masayta na, Megso, no? Nga, although, dilita na nato siguro nga gitinguha, itagbo sa Ginoo. Amen. Apan samtang aduna pa tayo maayong lawas, kabalutan nga tagbuon o gamiton pata sa Ginoo. So praise the Lord. And that is the most important thing, Megso, no? Ang good health, amen, ang family na to, Megso, that we are in our family, Megso, that is a very blessing. And pinakadako nga panalangin nga kanunay, naa kita naglakaw diha sa presensya sa Dios. Praise the Lord. Amen. So this morning, Megso, hallelujah, I would like to have a topic, Megso, no? Ang atong sutanan karon, Megso, is the secret place of God. It's the secret hiding place of God. Amen. Kumusbon, Megso, na nagawa ang subject, Megso, kayo. Wala ko'y hiding dahil. The secret hiding place of God. No, ang sikreto nga dapit diin nagatago ang Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Now, atong makita diri Megso, no? Sa verse 13, basahon ato balik Megso chapter 3. Og nahinabo nga sa paghidapat na sa katubigan sa Jordan sa mga lapalapas sa tiil sa mga saserdote nga nang nagyayong sa arka ni Jehovah ang Ginoo sa tibok ng yuta, ang mga tubig sa Jordan nahabulag bisan sa mga tubig og manaog gikan sa ilaha og sila muhunong diha sa usa ka pundok. So there is dako kayo nga parallel ni Megso, no? And remember, Megso, this is the time, pliko na ko mo na yung panahon nga iposisyon na sila sa Ginoo. This is the time nga wala na si Joshua, praise the Lord, wala na si Moses, which is, amen, hallelujah, which was the prophet of God, nga gigamit Megson aron makagawas Megson ang mga katawan, gikan sa Ehipto, aron dalon sila sa dapit nga giandam sa Dios. We know nga ang Ehipto dili ang dapit nga giandam sa Dios. Ang kamingawan dili Megson ang giandam nga dapit sa Dios. Amen. Praise the Lord, kun dili mao Megson ang yuta sa Kanaan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So, this is a journey atong nakita nga diin wala ang propeta, and then it is the time when Joshua is going to take over. It is not another ministry, but this is a continuation of the same ministry. Nakuha niyo, Megson? Hallelujah. Praise the Lord. Dili ni Megson bago nga ministeryo, kundili nagapadayon kining ministeryo. Kaya bisan namatay na ang propeta, wala mahunong ang programa sa Dios. Amen. The plan of God never stopped at the death of the prophet. Kaso hindi tapos yung Megson na mahunong lamang sa panahon na naapa ang propeta. Because, amen, there is a continuation, not of the prophet, but the Holy Spirit that was in the prophet. The same Spirit was in Joshua. That's why it's the same. Ingon is on sa Dios na tukang Joshua. As I, personal tonap. And as I was with Moses, so I, the same I, was Moses. So I will be with thee. Ako tong naakang Moses, ako gihapon na mag-auban. So this is just a continuation of the ministry. Nakuha niyo, Megson? Hallelujah. And balikon na ko, this is the time of the positioning of the church of the light. Hallelujah. And natanaw niyo, Megson, hindi ba kayo ingat ba ang sasagilan mo ulit ng Megson ang mga sasabote? And remember, ang sasabote is a type of powerful ministry. Ano pa sa because walay lingkwi mga dasana? It must be as a special nga mga tao. Gifted man. That's
Unsoy Megson, hallelujah. Gipasulay Megson ni David og butang ang mga karo, ang arka ngadto sa karo. Wala gyud mahimuot ang Dios sing anuman. Ang design ang una-una sa Dios nga ang arka maong tipo sa pulong, maong tipo Megson sa minsay sa tong panahon, dili pinigulitan Megson bisag kinsa lang. But it is chosen people, hallelujah, which is ang mga saserdote nga gitugot niya nga mao'y magdala sa arka. That's why ang pulong, ang arka Megson dili, ang arka dili ipatong Megson sa ulo. Amen, because knowledge pop up, but revelation will bring you humility. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ang kaalam sa ulo, sa pulong Megson makadako sa ulo na. Apan ang kapadayagan ining minsay magdala kanimo ngadto sa pagkamamsanon ni Espiritu. Hallelujah, praise the Lord. That's why Megson, ang arka Megson dili patong sa ulo sa saserdote. Hallelujah. Asan nalimutang Megson? On the left shoulder, Megson. Why? Because, hallelujah, it is always at the heart. Dirigin sila magbit-bit Megson sa arka. And that is the instruction of God nga ang mga saserdote maugin ang maguna. That's why Megson, dili makasunod ang congregation of Israel unless and until dili makauna Megson, hallelujah, ang ilang mga pastor. Why? Because it is the ministry of the sa nagdala og pulong, sila Megson ang itagaan o gaog, aron abrihan Megson ang Jordan River. So dili ka makasunod, Megson, hallelujah, without you have, kung wala kay saserdote, kung wala kay saserdote sa mga Megson na nag-una o nagdala sa pulong. Because this is a secret, this is a mystery in the Bible, nga wala yung nag-una-una, abahala mo na, oy, una na ko eh. Languyon din ako ni. Walay problema, ako'y mag-una. But you know what? There is a program. Yes, amen. Amen. That's why Megson dito pwede mag-una-una. Amen. The same sa church, Megson, dili pwede Megson ang anointing magsugod sa lapa-lapa. The anointing will start at the head. To the body. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And if we can see that, hallelujah, then we can understand the program of God. If we can understand that Megson in the Bible, you can understand the program of God. Amen. So, walay nakasulod Megson ng kaya naman, ingon, this is direct instruction of Jehovah to Joshua, yun sa, ingna, ang mga saserdote, nga sila ang pinakaunang, ang matunog sila mga lakalapa, o sa diyan, katama ka nila, ilang mga lapalapa. Megson, hallelujah, there is now a supernatural move of God. Kaya naman, ang pagutan ng Megson, kung lapalapa Megson sa mga kongregasyon na naguna, mabuak ka, Megson, God will move. God will not move according to our thought and mind and reasoning. God will move according to His promise. Amen. That's why Megson, sa nanatamak, Megson, ang tiil. Hallelujah, sa mga saserdote. What is the scripture said? Hallelujah. Amen. Ang Dios milihok og supernatural. Na naman, Pastor, supernatural. Usually, Megson, pagsaba, ang gravity, di ba, pababa? According to the scripture, it was in the time na pinakadako ang tubig. Because it was also in the harvest time. Hallelujah. Dili sa lagma Megson nga natakaroon sa harvest time. Why? Because their time speaks of our time. Because their history is our reality today. Kaya ang ilang kasaysayan, realidad nato karoon sa atong panahon. Glory! Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. And when Megson, hallelujah, we know, ang sapa Megson, hallelujah, moves by natural, moves by gravity. Tama ba? Pero tanaw Megson ng scripture. Ngayon sa Megson, it is a paradox. It is a supernatural. That's why Megson, walay makabuak sa silyo sa una-una sa tao. Amen? Opening of the seal is the work of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. The opening of the seal is the work of God. Hallelujah. Tanaw Megson, sa diha ko nung Megson, muna yung pinakadako ng tubig, muna yung pinakakusog ng tubig, pero ingon ang propeta sa Dios, hallelujah, ang katunggikan sa babaw, Megson, nagpundo siya. O katong nasa pigas, Megson, dapat Megson, na-wash out ato siya. Pero Megson, nagpadayon sa Megson. Amen, nagpirminti lang siya. Ang diri, wala mitabok, ang dito po Megson, wala mahurot. Meaning, Megson, God, hallelujah, allow a supernatural move aron makita nito, Megson, hallelujah, nga ang Dios ang naglihok na itong panahon na. And remember, Megson, there is no opening of the seal kung wala'y pag-una Megson sa iyahang mga pulong. Without understanding His instruction. Amen. Without clear understanding Megson. That's why Megson, sa diyang mitamak Megson ang saserdote, automatic Megson, milihok ang Diyos. Kaya nga naman, milihok ang Diyos sumala sa itong programa. And then, hallelujah, amen. Ingon ang Biblia, sige daw. Joshua chapter 3, verse 13.
Yung dahil magso, no? Og nahinabu. And it shall come to pass as soon as the soles of the feet of the priests that bear the ark. Kinsa daw? Ang mga lapalapa sa mga saserdote magso, nagbitbit sa arka, the Lord of all the earth shall rest in the waters of Jordan that the waters of cut off. Amen, no? Ang tubig sa Jordan nabulag. Bisan ang mga tubig nga manaog gikan sa ilaya og sila muhunong diha sa usa ka pundok. So this is a supernatural. Usually make sure kana magpahubas ka, isimang lang nimo nang da, di ba? Babaga nimo diri magsaka sigsaka sigsaka sigsaka. Ang kinindris pikas, automatic, mahubas na. Wala may mapurayon, may egson, kaya ang iyang supply, gikan man dito sa taas, so ipugnan niyo mo, wala na tubig dapat magsunod. Mahubas ni tanan. Pito pito lahi. Dari may egson, kinila nga dapat ang nahubas, kini nagpabilin, nagsigawas, dito may egson, nagpabilin siyang awas, pero dili siya may egson mapuno. Kaya nga naman, it is a supernatural move of God. So both side may egson. Siguro makahuna-huna ta may egson kung dagat, sama sa unang gihimo sa Dios. Makaingon kita may egsoon nga, unsan pagkahubas sa dagat, nga wala man siya padulungan dito, pundo man siya. So, gipungan rin ang tubig, gipungan rin ang tubig, so may sabot na ito kay dagat man. Pero ang isgutan may egsoon, suba. Flowing. Hallelujah, praise the Lord. Again, let us understand may egsoon nga, the opening of the Jordan River may egsoon is a supernatural move of God. And then, verse 14 may egsoon, ingon siya. Og nahitabo nga sa namahawa na ang mga tao sa ilang mga balong-balong aron sa pagtabok sa Jordan, ang mga saserdote na nagyayong sa arka sa tugon, sanglit sila na naguna sa katawhan. Tanaw Megson, kinsa daw? Wala gyud itugot Megson nga katawhan maguna sa saserdote. It is the congregation will follow. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Always Megson sa kung unsa ang muna Megson di tapi ni maguna sa pulong. Amen. In this journey always the ark will come first. Ang pulong may unang amag. Una. Hallelujah. Then in Megson 15, og sa nangabot na si, sa nasa Jordan ang mga nanagyayong sa arka, ang mga tiil sa mga saserdote nang hituslob na didto sa daplin sa suba kay ang Jordan muawas man sa tanan niyang mga daplin sa panahon sa tingani. So this time, amo na yun ako Megson, this time this is not just a history. Because this is now a reality. Amen. Muna Megson nga nanay opening of the seal. So itong panahon garon. Kaya naman, tungod kay maupo ni ang panahon nga din, ipahiluna na ito sa Dios. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. So diri Megson, atong matayan Megson, no? Matayan ato Megson nga muna ang kamatayon ni Moses. Nga padulong na po sila Megson, nga ibutang sila, sumala sa programa sa Ginoo. And then, og ato makita na rin Megson, so God is showing sa atong panahon karon nga pagtabok nila Megson. Amen, tanawin nyo ha? Pagtabok nila Megson sa Jordan River, ang pinakauna nila nga atubang mao Megson ang Wall of Jericho. Now, what is Wall of Jericho? Unsa din yung Wall of Jericho? Amen. Praise the Lord. Amen. So, inyong ato pong nasabot, Megson, nga ang Jericho was established nga syudad. Tama ba? Ingon ang propeta sa Ginoo nga ang padir nini, ingon siya, mura daw, Megson, nga adunay duha kasakyanan nga makaagi. Warag two-lane highway. Kaya ingon siya, two chariots, mga pwede magsugatay. So, kung two chariots, Megson, kung two ways, ato mo, Megson, sa mga dalan sa barangay, o diyan sa itong mga subdivision, hallelujah, I am not talking dalan. Ang akong iskutan, Megson, pader sa Wall of Jericho. Hallelujah. Meaning, Megson, it was a very strong protection. Amen. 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 It was built by a stone. Apan kini nga bato, Megson, tinukod sa bato sa mga tao. Sila mismo ang nagpile ni aron. Abi nila Megson nga pinaagi sa ilang kaugalingon nga bato. Silang kaugalingon Megson nga pagtukod Megson sa ilang wall of protection that they can protect themselves. Amen. Praise the Lord. That's why sa nang ningon ng Dios Megson at Joshua, mangandam ka. Amen. When they enter into the promised land Megson, hallelujah, yun siya.
Amen. Dito mo pa naman mention nga, kinahanglan, you are going to sanctify yourself. Before sila mention magkaposisyon, ngayon si mention si Joshua, you must sanctify yourself. Amen. That's why mention, adunay pagtuli niya itong panahon ng mention sa Tibok Israel. Because it was a younger generation ang misulod. Praise the Lord. And then, when Joshua mention, nakita niya mention ang kadako o ang pagkabaga sa protection sa Jericho, unya, mauto ang ipaguba kanila. Praise the Lord. Amen. Naguna-una po si Jericho Megson sa iyang tawahan. Unsaan man namo ni? Si Joshua. Unsaan man namo ni? Praise the Lord. But remember Megson, hallelujah, God will move in a supernatural ways. Hallelujah, amen. Muna bitaw Megson, sa diha nga, nag-instruction ang Diyos Megson nga to kang Joshua, unsa yung ingon Megson. Amen sa, hinay-hinay lamang kamo. Ayaw ninyo ipadungog ang inyong mga tingog. Do not make any noise. Just tune down your voice. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And then, ayun sa Megson. Praise the Lord. Amen. Praise God. And then, ayun sa Megson. Kung maabot na gani ka mo, may tuyo ko ng Diyos kapitukin eh. Amen. Manyagit ka mong tanan. There's a voice. There's a shout. And then, ayun sa, itisagit yung tanan. Tunggan ninyo ang inyong trompeta. So you can see now, before the Lemegso nahugno ang Jericho wall, there is a voice, the shout, and the trump. You can read it sa Megson in Joshua chapter 6. Hallelujah. Amen. Ako nangyatag ka rin yung Megson. Ako nangyidetalye ka rin yung Megson in a very, in a, sa mga naglahing ang mga wali Megson. But this time, I would like to sum this up. No, hallelujah. Aron makita rin yung Megson. And then what? What pa Megson? Tinit mo? Praise Lord. It was God who opened the seal of Jericho. Kaya nga naman, walay hunahuna sa tao, walay buhat sa tao, walay reasoning sa tao na mapoteksyonan nila ang kagulingon. Once kang hukom sa Diyos, muabot na sa mong dapat Megson. Hallelujah. Praise the Lord. Why? God broke the seal of Jericho. Why? Because there is a bride. There is a seed inside that Jericho. Her name was Rahab. That's why kinahanglan bukon sa Diyos ang silyo na nagbabag na mong bili na narito. Kaya nga naman, adunay espesyal na katawan na din nakita sa Diyos na narito. And it was Rahab. That's why, Megson, God broke the seal. That's why, God broke, Megson, the seal of reasoning. Sila, Megson, ang pahila to. Una-una nila, Megson, makasunod baka ni sila dali. Siguro, Megson, ang gamahanan, ang sundalo, Megson, sa Jericho, na ingon siguro, testingin lang ninyo. Amen. Abay, posible sa Diyos, Megson. Amen. Praise the Lord. God broke the seal. God broke the wall, Jericho. Why? Nga naman, tungod kay adunay, kalaga na adito, Megson. Rahab, a seed, predestinated by God before the foundation of the world. Kasi so, Megson, kinahanglan gubo niyang nakasilyo, Megson, kang Rahab, aron Megson makagawas siya. Amen? Tama ba? That's why, Megson, when God broke the seal, mauna, Megson, ang kagawas, Megson, nga pulong diya kanimo. Can you remember the story, Megson, katong preaching na Megson, nga breaking the seals of our life? Amen. Nga nung Megson nga, nakadungog kag tingog. Nga nung nakadungog kag voice, shout, and trump. Hallelujah. And then, ang Diyos Megson, gitanggal niya ang silyo sa sala sa imong kinabuhi. Ang silyo sa di pagkamatinuon. Unya, bigawas Megson ang tinuod nga ikaw. Napukaw Megson ang dormant nga binhi nga nadia. Because there is a special people. There's a special you, the real you. Just like Rahab Megson, nga kinahanglan. Hallelujah. Tanggalon sa Diyos ang tanan nakasilyo kaniya. Kaya nga naman, adunay special nga tao nga nasa sulod. It was Rahab. Right? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Let's open again another scripture. Joshua chapter 6, verse 17. Hallelujah. Bago tamat sa kuwang topic na exo, no? Praise the Lord. I would like you to give some mga scriptures na exo. Kaya ako ipakita kanina na exo in this time, itong panahon karon. There is a people under the same or one ministry. Unsay pasabot niyo, Pastor? Naay mga katawhan karon ilalong sa maura nga ministry ni Joshua. They believe in Joshua. They follow Joshua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pero Megson, nagadepende sa kumbisyon at kasing-kasing. It is always the condition of the heart. Amen.
Tingnan naman, mutay ko na ko kaniya Megson pagsugod niya. Ang Dios Megson, dili porke Megson nga naa na ka sa mensahe. Hey, wala ko kadungog Megson. Dili porke Megson nga naa na ka sa mensahe. That you are, I mean, that you are nagasunod ka Megson sa mensahe Megson ni Diyos sa itong panahon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pero Megson, hallelujah, it is not by joining church. Amen. Dili pwede Megson nga anas. Dili nagpasabot Megson nga nag-adto kag simbahan na Kristohano na ka. Dili pasabot Megson nga mo-adto ka Megson sa shop sa sakinan nga automatic nga mahimo kang mekaniko. Dili ang imong pag-adto sa barbero sa gupitanan nga i-consider ka nga kabalo na ka magupit. Ikaw niya Megson. Hallelujah, praise the Lord. Because naigig ko ng propeta sa Dios na we are not just joining church. But we are born to the church. Wala ta miabot ni dapita aron mahimutang kabahin lamang niini. Naabot ta Megson, nahimo kitang iglesia tungod kay natawo ta niini. Hallelujah, praise the Lord. Amen. And new birth is comes from the condition of the heart. Hallelujah, amen. Bisan pa gani Megson, ang mga pastor, pwede niyo limbungan. Bisan pa ang inyong bana, inyong asawa, bisan pa inyong kagulingon, pwede niyo limbungan. But you can never lie to God. Dili ni mo pwede malimbungan ng Dios. Ngayon naman, He looks to your heart. Amen. That's why Megson, ingon siya kang Samuel, ama ko na siguro niya, si Eliab na siguro. So naging papili, isa kinsa himong ari, Megson, sa Israel. And sa ato ka sa banay ni Jesse, pangitaa, kay naari to ang ako ang gidihugan ng isa. Nahari sa Israel. When he see Eliab, pagtanaw niya ni Eliab, Megson, ang kinabukuhang anak ni Jesse Megson, yun siya, ama na ni. Kaya nga naman, nakita niya, may pumarog, may uglawas, amen, hitsuraan, ano na, purma Megson, ano na, itawag ni Megson, nasa yung tanong, ang nasa nakita Megson na nai leadership. But, ano siya, Ginoo, nakita na nako. Pero yun ng Diyos, Samuel, nasaid ba ikaw nga ako wala magtanaw sa tao, sa physical na tawas sa tao, ako natanaw sa kasing-kasing sa tao. Amen. And that's time Megson, Samuel failed. Kaya nga naman, iyang itanaw Megson ang physical nga pamarog ni Eliab. Huwag niya tanaw Megson kung unsa ang sasulod sa kasing-kasing niini. Hallelujah, praise the Lord. Amen. You understand Megson what I'm talking, no? Huwag niya Megson. Hallelujah. Amen. And then, yun sa Megson, and the city shall be, muna niyang panahon Megson, nga ilang nasulod Megson ang Jericho. Sa verse 6, no? Kabalo man ta Megson nga pildi nila. The God broke the seal of Jericho and then kay ano man na situyo Megson sa usa ka iglesia nga nadito. It was Rahab, tama ba? Praise the Lord, amen. And then yun sa Megson, all that therein and the city shall be accursed. Ang accursed, no? Ang tibok syudad mahimong tinunglo. O ang syudad, pagalaglagon bisan ka na o ang tanan ng mga butang na anaa ka niya, tungod kang Jehovah. Si Rahab lamang ang bigaon ang mabuhi siya o ang tanan na uman ka niya sa balay, tungod kay gitaguan niya ang mga sinugos na atong gisugo. Amen. Nahingi mo sa Megson na siya lamang Megson ang adunay kinabuhi na itong panahuna o gangyang tibok pa ni Malay tungod kay nga naman God did not look the condition of his physical condition kaya kung mutanaw ang Diyos Megson sa physical na condition disqualified si Rahab because Rahab kabalong Megson no? Hindi na ako naisulti ka rin nyo kabalong ako sa trabaho ni Rahab sa Jericho. Amen. He was under the system of harlotry. Nagbaligya si Megson siyang kunod ilalong siya sa sistema sa pagkabigaon. Tipo usap ka na ito, kanyag to, hallelujah, nga nakilalong usap kita sa sistema sa bigaon. Gikan ta sa nakalalain na ito ng mga denomination. Pero it is only by grace of God. Wala na kita na umig sunugun sa itong physical na nabuhat. But he looks to the unseen, that predestinated seed before the foundation of the world. Hallelujah, amen. Praise God, inga na Megson. Muna yung nakalusun, dili mo usap ang programa sa Ginoo. Nakita niya si Rahab dito, Megson. And Rahab, Megson, sa himo, Megson. Sa niya, because ikaw ng propeta sa Dios, niabot ka Rahab, Megson, nadungog niya, Megson. Nakita niya ang espiya nga misulod sa iyang balay.
O kini nga espiya mingson, iya kini gitaguan sa iyang kagulingon nga balay. O dili lang sa physical nga balay, kundi mingson. Dili lang mingson ang agatong physical nga kundi pati ang mensahe sa duha kay espiya gipasulod niya sa iyang personal nga balay. Tama ba mingson? Hallelujah. Amen. I want to speak to your heart today. Nga dili lamang physical nga lawas mingson ang gitaguan sa sulod sa iyang balay. Apan ang mensahe sa duha kay espiya ngadto sa iyang personal nga balay. And that makes special. Kaya nga naman, hallelujah, praise the Lord. Amen. Wala niya unang naamayagsoon nga unsay mahitabo kaniya. Wala niya unang naamayagsoon nga and that the whole government, the whole system of Jericho will be against her. Kaya nga naman, kalaban to sa Jericho. Pero mayagsoon, wala niya unang naamayagsoon ang iyong personal na kinabuhi. Kaya nga naman, nagsa, faith cometh by hearing. Sa diyan naduog niya mayagsoon ang minsay nga kikonfirma niya mayagsoon kaniadto wala lang niya kaniadto mayagsoon iya lamang nadungog ang pagkabantugan sa Dios pinaagi mayagsoon sa gibuhat sa Dios ngadto sa Ehipto ingon sa naduog nako nga inyong Dios gihampak ang Ehipto naduog nako ang Dios nga gibuhat niya ang pulang dagat naduog nako ang Dios nga nakuna kaninyo sa adlaw sa panahon pinaagi sa haligi nga panganod haligi nga kalayo panahon sa gabion. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Because faith cometh by hearing. And then sa diyan miabot mayson ang maong nagdalas minsay to confirm it mayson hallelujah insa kaniadto na dungog ko lang karon nakita ko na. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Wala lang niya nagitago mayson sa balay. Amen. Iya kini gipadayon mayson sa iyang kasing-kasing. Hallelujah, that's why ngon mayson. And ye insa may Rahab the harlot shall live and they're here in the house because she hid the messengers that we sent. Amen. Ato na kinang isgutan, Megson. Kining duha ka espiya nga atong nadawat karon, Megson. Tama? Kanang duha ka espiya nga iyang itaguan, Megson. Praise the Lord. Ang isa na, iyan ang naasawa. Amen. Ang isa na, Megson, ginasundan-sundan niya ang mensahe. Kaya nga naman, ang isa na, mo'y nag-introduce kang mahimoon niyang asawa. The friend of the bridegroom. As John the Baptist said, ako ang higala sa pamanhunon. Amen. So, isulat na kong that is Elijah on the third coming. That is John the Baptist. In sa, I will decrease, we will increase. Praise the Lord. Amen. The same as itong panahon kong Megson. Amen. Giminyuan na natong isa, Megson. Which is the Holy Spirit. Become oneness with the Word. That's why, Megson, gusto na itong ma-maintain ang relationship with the Word. Amen. Kanunay ito, Megson, nagpaminaw sa instruction sa isa kaming sa hero, Megson, which is the prophet. Kaya di na itong maila, kini atong giminyuan karon kung wala kini minsahe nga gihatag ka na ito. Dukan nyo, Megson? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And next verse, Megson, ingon siya. Praise the Lord. Ingon siya, Megson, verse 18. And ye, in any wise, keep yourselves from the accursed thing. Nihimong tinunglo, Megson, ang Jericho, ang tanang butangan na sa Jericho, pagalaglagong sa Dios. Pero aduna lamay wala malaglag mao si Rehab. Tama ba? And then pagabot ni Megson sa 18, God gave a very significant instruction. Ano yung significant ka naman? Importante kayo nga ang matag detalye sa minsay atong masabot kini. Kaya sa Megson dinot nga, ah okay ra siguro na, okay ni, okay na. Dili dili. Every word of God Megson ingon ang Biblia, wala bisag kuhit, bisag tuldok nga imong salipdan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. And ye, in any wise, keep yourselves from the accursed thing. Hallelujah. Tumasawan sa Bisaya, Megson. Kaya para, amen, itong mga kuwan kanin. Apan, sa may tungod kaninyo, magpahilayo lamang kamo sa mga laglagunong butang, kay tingali unya kung sa paglaglag ninyo ni Ana, makuha ninyo ang mga butang na pagalaglagon, pahilayo kamo sa mga laglagon ng mga butang, kay basin unya, madani kamo, amen. Sumunod ako, Megson. Apan, mahitungod ka rin nyo, magpahilayo lamang kamo sa mga laglagunong butang, kay tingali unya kung sa paglaglag ninyo ni Ana, makuha ninyo ang mga butang na pagalaglagon sa ingon ni Ana, inyong himuong tinunglo ang kampo sa Israel sa pagsamok nga magasamok kaniya. Praise the Lord. Amen. And verse 19. So, na-instruction. Amen. Amen.
kuhaan ninyo, ayan ninyo hilagti ang ngabutang nga gitunglo na sa Dios. Amen. Praise the Lord. Kay kung inyo nang dalon, basig makadala ka nagkasamok sa Israel. O kaniya, ang isgutan kaniya, nag-isgut maigsoon sa Dios. Because the instruction of Joshua is instruction direct from God. Kanya maigsoon. And then, 19, apan sa tanang salapi, o bulawan, o tanang mga sudlanan, na tumbaga, o puthaw, pinagipakabalaan alang kang Jehovah, igasunod ka na sa tipiganan sa bahandi ni Jehovah. So naay dili pwede gunitan, naay dili pwede bitbiton may sumigikan sa Jericho, pero naay pwede dalon o naapoy pwede bitbiton. Praise the Lord. Hallelujah. Giklasify na may son. Hallelujah. Ngayon naman, sometimes may son sa itong journey na ning kinabuya, God allow us to prosper. Amen. Dili po mo to may son na silang niabot ka ng minsay may son, puro kalisod na lang ang ito sa Ginoo sa mo. Oh, come on. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Just like Megson sa panahon ni Joshua. Gitugot mo sila Megson nga. They are going to prosper. Amen. They are going to take the spoil. Ang mga nabilin Megson sa, amen, sa gihatag sa Diyos Megson, gitugot kanila nga ilang makuha. But remember Megson, this is just a test. Hallelujah. Praise the Lord. Kay usay Megson, itugot sa Dios Megson nga adunay mga panghitabo. Nana dira sa kon control. Nana sa control ba? Nana ba sinay mga naka-on yung mga nanalay sa mga mic, isa-isa ha. Pababa tanan. Nakakuha lang yung bilin. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Napa mo diya? But tingnan sa mga son. But all the silver and the gold and the vessels of brass and iron are consecrated unto the Lord. They shall come into the treasury. So dili Megson, nakita na ito Megson. Ay panahon Megson, ang Diyos, itugutan sila Megson nga mulambo sila. Amen? From the spoils. But this was going to be a test to them. Sama sa atong pagsulay karon sa atong panahon. Amen? Dili pwede Megson, kung maraming nga, tanan na lang pagsunod na ito Megson, nilimimsay, nagpait at ganit na Megson. God, hallelujah, allows us also to prosper. But remember, Megson, prosperity always a test. Amen. Dili nagpasabot, Megson, that's why material blessing is not a sign that you are blessed, but God always a sign. Physical or material prosperity, Megson, hallelujah, gitugot ka na sa Dios. But adunay test likod niya na. Nga naman, pastor, nga nung mingon, mga pastor, nga itugot sa Dios pero usalay na ka pagsulay sa Ginoo. Because Megson, hallelujah, remember Megson, I am talking to you, two kinds of hearts, two kinds of believer, under one umbrella of ministry, usalamang sila kapayong sa ministeryo. Amen? Nagsunod sila ni Joshua. Amen? They are under Megson, the same message. Pero Megson, hallelujah, pag-abot nga din, giprosper silang tanan, the same as Rehab prosper. Amen? The same as Caleb prosper, the same as the 12 tribe prosper. Every one of them, kaya nga naman, dilingon ng Diyos, Megson, nga, oh, sa tribu lamang ni Judah, ha? Kamu, pwede mo, kukulit ani. Itonglo na ako ng uban, pero sa tanan, kanang unsi ka tribu, dili mo, pwede mo prosper. The instruction is, all of them, magagamit all of them, in this period of time, God will make them prosper, pero ang prosperity, mahimo nga test para nila. Amen. Because prosperity never dili pwede Megson nga ang prosperity mahimo Megson nga kasupak Megson sa programa sa Dios. That now Megson. I would like you to understand this. Hallelujah. Isa Megson no?
Ambat ta megson sa gibasa to Joshua chapter 6 and then ato ta Joshua chapter 7. Because we're talking about megson the secret hiding place of God. Gisulti na ko kanyo kay megson nga hallelujah amen. Naluwas si Rahab tungod kay ang iyang kasing-kasing dito niya gitago megson ang pulong nga iyang nadungog gikan sa mga mensahero. And remember megson our hearts is the chosen place, the hiding place. Amen. Praise the Lord. Amen. That's why Megson sa diyan, nagipilit niya Megson nga itago ang pulong sa Diyos sa kasing-kasing ni Rahab. Not only Rahab. Amen. Hallelujah. Ang ni-prosper. Not only Rahab was saved. Not only Rahab Megson. Hallelujah. Amen. Also, nakapossess kung unsa ang napossess Megson sa iyang bana. Praise the Lord. Amen. Kundi ni Megson, apil ang iyang tibok panimalay. Amen. Because your family is your possession. Muna ay mo katingala, Megson, bisan sa minsay, kung naalan tayo pagtuom at tinudaanong ta sa minsay, Megson, iwan pa naman, muabot ang panahon, Megson, that your family were going to be a reward for your service. Because ang application na Megson to Rahab, this is a reward for her service. Amen. Can you imagine, Megson, si Brother Branham, nakita niya, Megson, ang iyong iro dito? Nakita niya, Megson, ang iyong kabayo dito? Why ngon napapatan sa Dios kay ang imong kinatibuk an nga kalipay akong ihatag kanimo tungod sa imuhang pag-alagad kanako. See? Hallelujah. Praise the Lord. So meaning Megson, that is your possession. That is your inheritance. Amen. Kay ngano man si Rahab gitago ni Megson ang pulong sa Dios Megson kasi ang kasing-kasing. Praise the Lord. But in verse 7 Megson, we can see now mo ningon ako kay Megson. They are under one ministry, one message, one leader, pero Megson lahi ang kondisyon sa kasing-kasing sa isa. You know the story? Joshua chapter 7 verse 1. But the children of Israel committed a trespass in the accursed thing. Apan ang anak sa Israel nakasala sa butang na linaglag. Kaya nga naman, naanay gitugot kanila pero nganong apilon ka yun ang dili itugot? Asagi ka nilang sala? Sa dili pagtuman, ang dili pagtuo sa pulong sa Dios. Because that is sin. Sin is unbelief. Ang sala, mao ang dili pagtuo sa pulong sa Dios. Hallelujah. Amen. Because in chapter 6, ito nabasa kaniya, nga, amen, dili ka mudala sa mga nilaglag ng mga butang. Pero yun sa bulawan, bronze, metal, amen, silver, puthaw, madala ni mo. Amen, praise the Lord. Dili pwede magsoon nga mayon nga, nanatas sa minsahe, di natang maning kamot, nanatas minsahe, di natang manarbaho, nanatas minsahe, di natang mong, amen, ingon pa naman nam, hallelujah, kung nagplano ka nga mga eskwila, nagplano ka nga mga negosyo, negosyo, pero humutang siya mong kasing-kasing, isang matang adlaw siya mong pag-eskwila, siya mong pag-negosyo, huna-huna agyod nga, ugma, maabot ng Ginoo. Dili pa pwede magsoon? Pwede. Hallelujah. Because he's just looking the condition of your heart. Amen. Praise the Lord. But this time, but the children of Israel committed a trespass in the accursed thing. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Apan ang mga anak sa Israel nakasala sa butang na nilaglag kay si Akan. You can see now, kay si Akan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah. Special pagkat na tribo. Where also Caleb belong. Can you remember the story? Si Caleb, gikan sa tribe of Judah. Unsay padalon ni Caleb? Ang bukid sa Horeb. Patungingon ako ganiha, dito nakikita si Melchizedek, dito Megson, nakikommunion Megson si Melchizedek at kong Abraham, dito siya nagpadayag Megson sa iyong pulong, dito sila kiusap gikan sa pagkatigulang balik sa pagkabataon. Hallelujah, dito namulong ang Dios Megson, hallelujah, ningon si Joshua, stand still. Dito Megson nagmanifest ang spoken word power sa Kanaan. Hallelujah, natong panahon na. The same si nagpanulundong Megson, kay because Akan was from the tribe of Judah. And he is also under the ministry of Joshua.
They are the same, they are under the same message of the hour. Amen. Huh, Pastor? Amen. Because not all under this message, hallelujah, is part of the message. Not all Israel is Israel. It always pertains to the condition of the heart. Kanunay kini nagalantaw kung unsa ang kondisyon sa imong kasing-kasing. Hallelujah. You know the story, tama ba? Hallelujah, praise the Lord. So let me refresh my exon. Zerah and the tribe of Judah took of the accursed thing. And the anger of the Lord was kindled against the children of Israel. Hinumdumin ninyo Megson, hallelujah, nga siya lamang Megson ang nakasala. Pero Megson, ang mando sa Dios, amen, ang kasuko sa Dios, alang sa tibok banay. It was only Akan from the tribe of Judah. Unta Megson, ang pamilya lamang ni Akan. Hallelujah, praise the Lord. O kang tribo sa Judah ba? Amen. Pero Megson, pamilya ni Akan, tribo sa Judah, o kang tibok Israel. Ang iyang kasuko. Kaya nga naman, adunay dili pagtipig sa pulong sa Dios. So, what I'm going to direct you, Megson. Hallelujah. Ang gisulod Megson sa kasing-kasing ni Akan, praise the Lord, dili ang mensahe Megson ni Joshua kanila. Muna yung duha ka klase ka kondisyon sa kasing-kasing, under the same message, under the same ministry. Ang isa, nagtipig Megson sa pulong sa mensahe. Ang isa, praise the Lord, the same anointing, the same message Megson, but carnal believer. Ang sulod siyang kasing-kasing Megson, hallelujah, prosperity. Compromising. Hallelujah. Wala siya pakialam kung unsang mahitabo sa tibuok nga banay sa Israel. Basta para kaniya, amen, hallelujah, amen, hallelujah, mapulpil Megson ang tinguha sa iyang kasing-kasing. Si Rahab, ang pulong, ang iyang itaguan. Apan si Akan, ang material nga mga butang, ang iyang ipasulabi sa iyang kasing-kasing. Muna yun ako, Megson, sad, but it is true. Because this is the same message, believer. The same under the, amen, the umbrella of Joshua. The same message ang ilang nadungog. The same ministry. The same nga pagpakita sa Dios, Megson. Ang iyang nakita ni Rahab, nakita Megson ni Akan. Maurang nga mensahe ang nadungog ni Rahab. Maurang nga mensahe ang nadungog ni Akan. They are on the same journey. But they are not the same condition of the heart. Hallelujah. Praise the Lord. Then sa Megson, then yun sa Megson, took the coarse thing and the anger of the Lord was kindled against the children of Israel. Amen. So, muna Megson, we can look today the true Rahab and Achan under the message of the hour. I am not just taking Megson, muna Megson, nga ayaw mo katingala kung dili tanan magtotoo nga they are going to live according to the word. Amen. Kaya nga naman, ginapakita ko ngayon ako sa Megson, history before but reality in our day. Kasaysayan lang ni kaniadto pero realidad ni itong panahon karon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tara, Megson. Hallelujah. Balik ta Megson sa Genesis chapter, Joshua chapter 3. Kay natay, balikan Megson kadali. Hallelujah. Because ang akong gusto ipakita kanyo Megson nga in this under the ministry, Joshua ministry, there is always an advancement. Dapat dilita mo na yung Megson nga dilita pwede Megson nga mapabilin nga bata pa. Dapat Megson natay itong Megson nga maturity. Then tanaw na to Megson, asa nagikan ang maturity nila? Amen. Did Achan came to maturity? Or si Akan Megson just enjoy the message but not able to live the message. Gi-enjoy lang niyang mensahe pero dili siya makakinabuhi sa mensahe. Tinga naman, lahi ang naa sa iyahang kasing-kasing. Because out of the abundance of your heart that the mouth will speak. Hallelujah. Praise the Lord.
This is our opening verse, Megson. Let me read to you the other scripture, again the scripture, Megson. Nah, yun sa Megson. Joshua 3:14-17. And it came to pass when the people removed from their tents, unang panahon, Megson, kaysa unang panahon, dili sila pili, Megson, magtukod, Megson, o mga balay nga, karang gisiminto, karang mga pagpanday, tent lang, kaya nga naman, when the pillar of fire will move. Amen. Meaning, kumulakon na ganyan yung pillar of fire, that is the advancement of Israel. Kumupundo ganyan yung pillar of fire, mohon Megson, dito po sila. That's why kumusipon na ganyan Megson ang pillar of fire, tent lang Megson ang ilang gamiton. Mga kay, pag panahon na, lukuto lang dahil nila Megson ilang tent, man, makasunod din siya sa pillar of fire. Praise the Lord. Amen. So, when the pillar of fire will move, meaning that is the advancement of their journey. Muna yung napropeto sa Diyos. Sa diha nga ang Diyos, mihunong sa pagkamatarong diha kang Luther. Ang minsay ni Luther, mauto ang kahayag sa ilang panahon. But when the pillar of fire moved into Wesley, amen, to preach the message of sanctification, daghan Megson ang nagpabilin nga to kang Luther. Kaya nga naman, imbis tent lang ilang buhaton, nagtukod sila mga building, nagtukod sila doktrina, ilalong lamang Megson sa minsahin ni Luther. But the pillar of fire moved to sanctification. That's why, Megson, ang wali ni Luther, kangit-git na ang kahayag na anak ang Wesley, tungkol kay ang pillar of fire nagpundo na sa panahon ni Wesley. That is how. Amen, that is the journey in the church ages. Paguban, Megson, hallelujah, praise the Lord. Ang uban kay tent ang lagiunta. Ang uban nagtukod ng mga building. Giwali na nila, Megson, ang wali ni Wesley. Pero wasa ka malo, Megson, na ang pillar of fire will already move into Pentecost. The restoration of the gift. Now, hallelujah, ang panahon, ang dapit nga din, gitukuran Megson nila o building, nga unta, tent lang Megson ang ipabutan sa Diyos, wala na sila kasunod, kaya nga naman, nalipay na sila sa dapit kailang ipisunan. But their place is already dark. Kaya nga naman, remember Megson, hallelujah, ang nagdalag kahayag sa dapit, mahimo lamang hayag ang maong dapit, kung ang presensya sa kahayag ng maong pillar of fire, naarito. Mahimo lamang balaan ang usa ka butang, kung ang balaan ng pillar of fire, naarito ang dapita. But when the pillar of fire moved, lipay na sa silang tukod. Hindi naman malukot. Building na. Dali na lang ta. And then Pentecost. Restoration of the gift. And then lipay ng mga tao. Makambak sila. Kagipagwalik na ang mga gasa. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sila nakita nila Megson. Lipay kayo sila. Kaya naman dagko kayo Megson ang mga ebidensya. Sa yuta. That is Pentecost. See. I'm taking you now the church ages to the type and shadow Megson. Hallelujah. Sa Exodus. Praise the Lord. Because ang pagdala nila Megson sa spy sa mga dako ng mga prutas was an evidence of the fruit in the land. Pero Megson, problema, nagpabilin sila sa ebidensya lamang. But the pillar of fire said, ang mga saserdote, kinahanglan mo, tabok na kamo, kaya inyo ng posisyonan ang saad sa Diyos. But they stayed, Megson, ditong dapita, beyond Jordan River. Kaya man, nalipay na sila sa ebidensya sa bunga. That is Pentecost. Fruit of the Spirit. Pero they failed to see and realize Megson nga bunga lang ilang nadawat. Kaya ang gusto ipakita sa Diyos, ang ihatag sa Diyos, katong source sa bunga. Kinsa ang source sa bunga? It is not the fruit of the Spirit but the source of the Spirit. Si Kristo mismo ang gusto ipossess. Yung unang pipita sa Diyos, ay mo kalipay Megson nga natilawan lamang ninyong Espiritu. Bunga sa Espiritu. Ikalipay ninyo nga ang Espiritu mupuyo na diha kaninyo. Because that is a progression of the message. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nakuha niyo, Megson? That is the journey. Hallelujah. And then, yun sa Megson. The priest bearing the ark, the covenant before the people. So, tara, Megson. The priests are always involved in the journey of the people in order for them to advance. So, sa journey, Megson, sa Israel, ang mga saserdote, kanunay, kabahin sa iyang katawhan aron sa pag-advance nila. Muna, Megson, tutentong Megson, this is according to the scripture. Without the ministry of the fivefold ministry, you will not advance, Megson. Kung wala ang ilalong Megson sa fivefold ministry, you cannot advance. Amen? The church will not mature. Nga naman, in the book of Ephesians, the fivefold ministry will edify the body for the work of the ministry until we all come into the unity of the faith. For the knowledge of the Son of Man.
Nakuha niyo Mingson? Joshua is parallel to the book of Ephesians. Asa na akong ninabasa? Ephesians chapter 4. Huwag ang mga gasa mo, apostolis, propeta, ibang nisa, pastor, magtutunlo alang sa paglingon sa iglesia, alang sa buhat sa mulaton. Hangtod kita mabot, Mingson, sa pagka stature of the perfect man. So without the ministry of the priest, there is no advancement of Israel. Nakuha niyo Mingson? That is the Bible. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Hallelujah. Nakita ba niyo kini Megzon? Because we are not talking history. We are talking about reality. Then, ingon siya Megzon. Because the priest is always carrying the word because their leadership is by the word. You cannot advance in the ministry without the ministry of the word. Dili mo lambo, Mingson, ang ato ang espiritual na ministeryo kung walay pagpasakop kanunay o pag-una sa pulong. Amen. O kamulot ang Mingson nga, wala mag-una ang pulong, away nagbit-bit nini. Wala maglutawangar ka. Wala maglutawangar ka. Hallelujah. That is why we need the fivefold ministry in this hour because that is the pattern of the Bible. Knowing the pattern is knowing the plan and program of God. Wala masabot nato Mingson ang pulong na sabot nato Mingson kung salamat sa Ginoo kay naagiday ko sa programa sa Ginoo. Because there are many daghan karon Mingson nga naa na sila Mingson sa nagkalain nga programa. Hallelujah, praise the Lord. Maybe because they are just in the wilderness, wala pa gumingon Mingson nga di na sila maka-advance. Tungod kay kitang tanong Mingson dili ta magdungan tanan. Praise the Lord. Can you imagine, Mingson, 2 million people ang nag-abante? Siguro, Mingson, ang uban, naana sa, naana, Mingson, sa Jordan River. Asa ka ang uban? Katungtong mo sa panton. Asa pa ka? Pasig napas kaming awan. Ang uban, Mingson, nalipay na sila, Mingson, kaya nakainom ng tubig, kaya nasuba sa Jordan. Pero ang uban, Mingson, kaya 2 million lagi, ang first nga na dito, nakaabot na. Nangaligo ng uban. Nakailis na. How about Mingson katong pinakatungoy sa 2 million? Asa pa ka sila? Brother Daniel. That is also understanding the journey of every one of us. Ayaw kalipay, Mingson. Nga na, nakaw rin yung lipay ka. Remember, Mingson, Israel is not one person. Israel is about all the chosen people of God. Wala Mingson kung makita nito Mingson nga late mo Mingson. Kung sa iyong mahimo Mingson kay naka-relax ka naman. Kung nakauna ka man dito Mingson, hallelujah praise the Lord. Balikon nimo siya. Ayaw kaluya brad kinaabot na ko dito kating ayusa dito. Because that is the ministry of brotherly kindness. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Posible Mingson, ikapoy na Mingson. Hallelujah. Praise the Lord. Imong agakon Mingson. Patience, virtue, temperance, knowledge, godliness, brotherly kindness. Until you'll come, Mingson, breaking of the seal, and then possess the inheritance that given to us. What's the inheritance? The capstone of the revelation, Christ himself, our inheritance. Oh, hallelujah. Nag-istorya ba ko sa inyo, Mingson, ng mga strange things? That is the journey of the bride. Hallelujah. Amen. So the ministry is given to you by God so that we can advance. Muna Mingson, it is very important Mingson to muna Mingson nga ay mo katingala nga natay sa church. Hallelujah, praise the Lord. I am planning Mingson dugay na ni itong niagi pang tuig Mingson nga hopefully Mingson every 2 months or every 3 months Mingson naatay kita og Mingson nga mga visiting minister. Dili lang Mingson nga sa Manila kundi bisan sa mga local churches. Kaya naman I believe, Mingson, nga bisan unsa gamay silang ministry, when they're going to preach in this pulpit, Mingson, God will give us the portion that's given to them. Because every fivefold ministry is given for the advancement of the church. Amen? Hallelujah! Praise the Lord! Every fivefold ministry is given, unsa kagastos kini, for the advancement of the church. Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Hallelujah.
No, tingnan ko kaniya magsoon. Ang pag-abri sa suba sa Jordan is, amen, aduna kini ka usak gitek para magsoon nganong aduna may breaking of the seal. Remember, Jordan is a they, Jordan means separation. Jordan is new birth. Amen. Amen, ganuman. Pagsulod na ito magsoon, unang instruction, circumcise all Israel. Sanctify yourselves. Be clean. Yan siya. Diba? Nabasa ninyo na magsoon? Hallelujah. Praise God. Amen. Ano magsoon sa wali sa prophet magsoon ng paradox? Hallelujah. Yan sa magsoon, sa wali ng paradox magsoon. Now you see what coming down to Jordan meant? Karon nakita ba ninyo mahitungod sa pag-abot nila paubos ngadto sa Jordan? Unsang pasabot niini gitawag nga Jordan, Jordan meant? Sa pasabot kining Jordan, nung gipatabok sila sa Dios niini. Then ingon sa Megson, ingon na po Pedro sa Dios, we're down here now. Insa, naa na ta diri karon. We're down here now. Then sa Megson, let's cross over now. So to instruction kaniya Megson, kinahanglan adunay saserdote maguna. And then obiyan sa Dios, and then ingon pa man, oh, naa ta, kanang ipaubos kanang ipadulot kanang ipatabok tanya diri karon. Insa, naa na ta karon sa pagtabok. And the prophet is speaking about the paradox Megson 1961. Then ingon sa Megson, no? Here now, nanatadri karon. Let's cross over now. Mutabok na ta, ingon ang propeta. Let's sana mutabok na ta Megson. Let's quit playing. Pag maghisgot na ta Megson of opening of the seal, understanding our position, position and placing of the sun. Mauna niya ang panahon, Megson, nga dili na ta magdula-dula sa itong pagsimba. We are not playing here. Amen. Ganit, Megson, sa nang nakasabot, anong minsay, daghan kayo itong mga sacrifices. Daghan kita, Megson, nga ipang surrender sa itong kinabuhi. Why? Because kabuluta that we are, wala ta, we are not playing here. Wala ta nagdula-dula diri. This is a very special na panahon na gitugot sa Diyos ka na to, na before ta maabot sa iyang saad, iyang ipahilo na daan Megson ang atong mga kalagong espiritu. We are serious. Umanay yung unang Megson, wala tayong nagbinuang dere. Hallelujah. Amen. Ang uban Megson, kita personally, gipatanggal na to. Ako personal Megson, gitanggal na, gikuha, nagihubo na akong career, personal career, because I believe Megson, my personal career is not my career. That is my personal. Amen. Aban pag masabot ni mo Megson, hallelujah, biyaan ni mo natin naman na ay mando ang Diyos. Na spiritual Megson na plano ang Ginoo. Tapos sa Megson, naatay kipambilin, mga left behind. Hallelujah. I miss Megson na sa mga estudyante na to. Nagpili kang kurso. Mas gipili ni mo ang kurso nga dili makababag sa imong pagpangalagad. Sa mga trabahante, mas gipili ni mo ang trabaho nga dili makababag sa imong pagpangalagad. Why? Because it is a very important part sa atong kinabuhi kon, because we understand the ministry. We understand the opening of the seals. Nakasabot na Megson kung giyon sa to, kung asa tagitawag sa Diyos, nining ulahing ang mga adlaw. Or else, Megson, kung nagdula-dula lang ka, pag-desisyon. Kaya kung nagdula-dula lang ka sa iyong pagsimba, dili ni ang dapit nga diin, nakataganan ka nimo. Because this place is a very serious business. Usa ka seryoso kanimang butang, panglangit ng atuwa. Wala ka nang minuang diri. This is not a joke. Salvation is not a joke. Pakamatyan ka sa Ginoo, it's just a joke. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Let's quit playing. Let's cross the other side now because it belongs to us. Kinahanglan mahimutan kita, madawat na nato, Megson, makaabot na kita sa gisaad sa Diyos ka na to, the promised word, which is the promised land, the baptism of the Holy Ghost. Hallelujah, praise the Lord. That's why I want to mention, them visions has never failed. Kana nga, that's why I want to mention sa Ginoo, when the word, kung makasabot na ito sa pulong, that revelation will become a vision. Kung mapadayagan na ka sa pulong, Megson, kanang pulong nga napadayag ka nimo, mahimo na nimo ng pananawon. Because, nadayag Megson sa Israel, Megson, ang saad sa Dios. Moto Megson, bisag unsa kadagko Megson ang mga Amalekites nga narito. Can you remember?
Unsa kanang connection ng mga Hittites na dito, mga Jebusites. Hallelujah, praise the Lord. But Caleb has a vision. Ngayon siya, 45 na akong edad sa diyan namulong sa kuha si Moises. O 85 na akong edad, 45 na kakatuigan. Apan, hangtod karon nagmakusganon lang gihapon ako. Why? Because that revelation becomes a vision. Sa diyang mabot ang position, Megson, give me that mountain. Kaya nga naman, wala pa niya Megson, hallelujah, naglakaw pa lang siya, mutabok pa lang sa Jordan River, Megson, kabalo na siya sa saad sa Diyos. Wala niya tanaw, Megson, mahiganti ngayang ma? Sugat. Kaya nga naman, that revelation becomes a vision. Wala, Megson, kung ang tao walay revelation, walay vision. Walay maghatag kaniya Megson ng kalipay ng mato sa iglesia. Walay kalipay kaniya Megson ng support sa ministry. Walay kalipay siya Megson ng mga bulaton. Ano man, wala na nakitaan ang mga butang kagitagana sa Diyos para na ng mga butangan. Amen? Tanawan ng bata Megson nga nakitaan na niya yung kagulingon Megson nga mahimo siyang maestro, mahimo siyang maestra, mahimo siyang ingani, mahimo siyang ingana. Ang iyang mga lakaw, ang iyang mga pagtuon, ang iyang mga lihok, inspired. Why? Nakita niya yung kagulingon kumabot anong mga panahon na. Kaya kung inspired pa ka, Megson, kung gituhuan pa niyo mga mabot ka dito, kung kayo pagtuon na nagladuha-duha ka, kano pa nandaan, Megson, luya ka na. Kaya nga naman, huwag manin mo nasabot, Megson, ng mga mutang mo na naman, tingala ka, wala pa man sila na maestra, wala pa man sila na polis, wala pa man sila na yung ani. Pero Megson, makita niyo, Megson, ang ilang dedikasyon. The way they study, the way, Megson, they handle. Megson, hallelujah, kung missionary ka, Megson, sa imong business, wala pang milambo imong business, Megson. Pero Megson, imong gitagaan kini pagtagad, imong gitagaan kini og mga pakatiman. Kaya nga naman, naakay dako nga nakita behind kung imong tarungon ni karon. Hallelujah, praise the Lord. Because visions comes. Pag imong tag-vision, Megson, anong mga business? Missionary mo na. Anong mga real estate, mga investor? Mangita ng mga lugar, Megson, nga dili na ito makita. Kaya nguban, ana. Praise the Lord, labi na kayong mga yuta. Aba sa kalisod, baligya na yun. Ang real estate, Megson, lahi. Di na sila mo tanaw, Megson. Ang ilang una-una, 20 years from now, 30 years from now, karon gipalit lang na ako naging ani, pila katuoy karon pilo-pilo, nga salapi ang akong madawat nini. I am talking to you, Megson, the real estate business, which is the most successful business karon. Kanang may tungod sa mga yuta-yuta. Investment. Di ba naiwali ang profit ang investment? When we invest, yun siya. Amen. Kay pag-invest na to, nakita na to ang resulta sa itong investment. How about our spiritual investment? Ang atong revelation ba becomes a vision? How about Megson itong rich young ruler kung nag-invest siya? Sigurado, dahil Megson ang iyang eternal life. Amen. But, he never had a revelation. Therefore, he never had a vision. Wala siya kapadayagan, wala siya makita likong ligo na yun. Kasi kung wala siya makita, Megson, dili siya inspired sa iyong pagpamuha. Kaya nga naman, walay inspiration likod Megson sa iyang mga pagpamuha. Lisod kayo na, Megson, kaya na maglakaw kagawa kapadaluga sa kapaingon? Di ba, lisod? Nakatry na mo na, Megson, yung magsusuroy mo nga. Yan, tumuhunong ka nga. Masa po bitaw ko paingon, no? Ang tumo yan, ang balik at sumbalay. Ang pinakalisod mo suroy, labi ng wakay kwarta. Pati nisod na mo si suroy ng wakay kwarta. Tama ba? Nakarelate mo, parihat ah. Muna yung pinakalisod, salamiya mo suroy ron eh. Nakunaw natin ka, wakay kwarta no. Muna yung pinakalisod. No, praise the Lord, hallelujah. I am just talking to you, Megson, in a very personal way. The same Megson, no? But Joshua and Caleb has a vision. Because that revelation, na-quote ng prophet, ana, when revelation be interpreted, it becomes a vision. But ana, Megson, ang pagkasunti. No, praise the Lord. Now, ato ta, Megson, let's say it once again. Then, visions has never failed. They can't fail. Hindi ni mapakyas. Pag pananaon, Megson, kaya nga naman, ang vision is a result of revelation. Amen. And then, yun sa Megson, then vision has never failed. They can't fail because they come from God. Kini mga butanga, dili ni mapakyas kay gikan kini sa Dios. Asa nagkuha Megson og saad Megson si Moses? Asa nagkuha Megson og saad Megson si Caleb? Sa Dios. Nasa Megson sa diha nga nakita niya napadayag kini kaniya ang pulong sa Dios. It becomes a vision
Ikaw kabalo siya, nagdilit ni mapakyas, kaya naman, sulti ni sa Dios. Amen. That's why when we see, that's why makes on sa ato ang kagulingon, mapakyas usahay. Lami kaya itong una-huna, ay salamat, nakapasar na yun ko, karon, paghuman makes on, exam na po. Di, pwede ka makapasar na yun, luya na ka. And then, pamakamasar ka, mag-apply ka, dili, pwede ka madawat na yun, kaya patindagahan na pa. Ako niya makes on? Amen, ako niya makes on, that is a stage. Pero umuha na ang panahon makes on, nga mahunong ka? No, sir, nga naman, tungkol kay, amen, misa, niabot na ako ng napita karon pa ko mo surrender. A quitter will never win. A quitter will never win. Praise the Lord. Walay may surrender nga nakadaog. A quitter is always a loser. Hallelujah. And so, Mixon, they can't fail because they come from God. Dili mapakyas kini kay kini nga pananawon gikan sa Dios. I believe it with all that's within me. Remember now, nagatuo ako sa tanan nga sa sulod nako. In sa Mixon, we're not the hireling that will run back into the wilderness. Dili kita ang mga binayaran. Amen. Nga kung wala'y bayad, mubalik na. Kaya nga naman, ang vision niya, sa kung unsa mixon, ang iyong makuha. Kung di nga ito niya makuha, di na siya mupadayon. Kay hireling. Binayran. Hallelujah, praise the Lord. Hireling that will run back into the wilderness. He said, let's cross over Jordan now. So, di tayo mga binayran. Nakatay pananaon. O kabalot ang kininga pananaon, di mapakyas. Even ngayon sa kininga pananaon, gikan sa Diyos. Kininga sa adikan sa Diyos. Di tayo mga binayran, kasama nila, mabalik, ngatos kamingawan. Kamalo mo siya ng kamingawan? Kamingawan, Mekson, bisan, sagbot, di mo tubo. Praise the Lord. Hallelujah. Remember Megson, asa gikaon Megson. Si Cora o si Datan. Sa kamingawan. Hallelujah. Praise the Lord. We're not hiring that we will turn back into the wilderness. We'll cross Jordan, the separation. Amen. God break to us the seals. Parang ngayon ako ganyan, Megson. Jordan, the opening of the seal. God break to us the seals. Amen. Oh, klaro kay Mixon. God broke to us, break to us the seals that's on the back of the book. Hallelujah. Let us enter into this great place now, for Joshua divided the people their inheritance that God had left for them. Hallelujah. Without the breaking of the seals, there is no possession of the inheritance. Without the breaking of the seals, you can never know your position in Christ the Word. Without the breaking of the seal, you can then know your name inside the book. Without breaking the seal, you can never know, hallelujah, your inheritance. Pastor, katong napungon sila sa kamingawan, wala pag-ibok ang mga silyo. Nakabalo naman sila sa saati, giwali man nila. Yes, giwali nila. But that preaching never became a reality to them. Kay daghan may gusto nakadungog sa minsaya. Nakadungog na ko ng minsaya. Ang pangutana, kanang nadungog ni mo aking minsaya, di kinabuhi ka brani mo. Because this message will become a reality. Saad na ako ba? Oh, kamulong di kang saad na ni mo. Ingon si Joshua nga, ginanglan dili ni mo tangkuhaon ang mga, na yung mga spoil nga dili ni mo pinidalon. O nga, dalon man na ni mo. Because you never come into the reality of the message. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. That's why Mason, this message is calling for a total separation. Total separation from unbelief. Full obedience into God's word. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Verse 15. Hallelujah. Continue to Mason. Joshua chapter 3, verse 15. Ito kung ibasa ganyan. And as they break, bear the ark were come into Jordan, and the feet of the priests that bear the ark were deep in the brim of the water. For Jordan overfloweth on its banks all the time of the harvest. No, kabalutan may son, we are right now at the harvest time. Hallelujah. Amen. That's why, amen, kabalutan and Jericho would be destroyed. And Jericho is a type of Babylon.
Kabalutan Megson, no? Ang Jericho type Babylon. Ang Jericho Megson, gitawag na sa propeta sa Diyos Megson, the lowest place. Jericho is the lowest place. Mao ka na ang pinakaubos nga dapit. O kabalutan Megson, si spiritually, asa dapit Megson, ipamutang Megson ang makasasala sa pinakaubos nga dapit. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's why Megson, ang fifth dimension. Hallelujah. Praise the Lord. It was divided into three. Asa sila? Naa sila Megson sa pinakaubos. That is type 2 Babylon. The lowest. Amen. Pero Megson, bisag pinaka-low pa na ang dapit. But because God has predestinated seed, ipaantog niya Megson ang Lucas Pia aron pag-auson Megson si Rehab dito. Tama ba? Even it was the most, ingon marunan ham, Jericho ang pinaka-dautan nga lugar. Jericho ang pinaka-gubot nga lugar. But because God know that there is seed of Abraham there, mismo siya ang miadto dito. Kung sa ingon niya, Sakyo, kanaog. It was in Jericho. Tama ba? It was in Jericho. Mismo ang Diyos minaog sa pinakaubos ka dapit. Di ba ang Diyos Megson minaog sa itong dapit karon? Gipangita ka. Although Megson, ikaw ang nasa pinakaubos ka dapit. Ikaw ang pinakaubos ka tao, siguro pinakapubrik sa lugar ng tao. You are the very insignificant person. Hallelujah. Apan ang Diyos minaog na ay day of visitation ni mo. Gipanaog ka Megson sa dapit nga imong ipang tungtungan. Kaya naman, dili pwede nga di ko matos yung balay kay ikaw, anak ni Abraham. God visited. Amen? Ni Sakyo Megson. Dito sa pinaka, ubos ka dapit. Dito sa Jericho. Hallelujah. Amen? Praise the Lord. Ano ni Megson? Balik na Megson sa story ni Mephibosheth. Hallelujah. Nakita ni Megson, you know, in Wednesday? Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Amen? Unsa si Mephibosheth Megson, gikan sa Megson, sa Herianon nga dapit. Amen? Hallelujah. But because of sin of Saul. Kamulungan na kasala si Saul, tama? Amen. Ang iyan kon Megson, dili lang si Saul Megson ang nahugno. Sa sala ni Akan, dili lang si Akan ang nahugno. Ang tibok pamilya. In the time of Saul, nakasala si Saul, nahurot ang iyan tibok pamilya. Jonathan was killed together with his armor bearer. Ang anak ni Jonathan Megson, yung Mephibosheth, hallelujah, amen. Usa ka anak Megson, gikan sa trono, siguro, ang katong bata, pila ka mo katabang, ang tanong pagkaon, itunol kaniya, mahilak ang bata, magdinaganay ang mga katabang. Kaya nga naman, he was, amen, came from the lineage of Saul, the kingship Megson, nga gihatag kaniya. But when, nalaglag Megson, hallelujah, gikan sa pinaka, kuan nga bata, Megson, pinaka bantay nga bata, sa naitabo, nisibat sila, nahulog ang bata, nabakol si Mephibosheth. Naabot siya sa Megson sa Lodibar. And you know what is Lodibar? Lodibar is no pasture, no government, amen, no leadership. Rebellious! In one time sa itong kinabuhi Megson, we become Mephibosheth. In the book of 2 Samuel chapter 9, hallelujah, praise the Lord. Megson, nung sinahitabo, when King David reigned, bisan siya ang pinakapubri, makaluluoy, nagkamang Megson sa kalisod. But David see, kabahin siya. Hallelujah, praise the Lord. Sa lineage Megson, not only Jacob, not only in Saul. Pero yung nakita Megson, ang pagkamaayo Megson ni Jonathan, ngadto kang David. Praise the Lord. O kamulat akong sagihin mo ni Jonathan. Nagsaad si Jonathan. Yun sa akong kinabuhi, kabalo ko that you are anointed of God. Yun sa, protektahan ko ikaw. Isa kayo yung Megson. Kaya nga naman, nakita ni Jonathan, although si Jonathan, kung tanawin ni Megson si David, David was a threat. Kaya nga naman, si Jonathan, ang next heirs to the throne. Dato, hari ko si Saul. Anak si Jonathan, mawala si Saul, automatic ang mahari si Jonathan. But because of the anointing and the word of God came from the mouth of the prophet, nadungog niya ang sulti ni Samuel. Ngayon sa kabalo ko, David, nga ikaw ang dinihugan sa Diyos na mahimo nga hari sa imuok mong kinabuhi, proteksyonan ko ikaw. That is how the friendship of Jonathan and David was established. Nawala Megson, to make a story short, noon sa simikotya. Amen. Nahulog siya, sibat siya Megson, nahulog, nabakol siya. Ang tanan nga naakan niya, kahilayan, ang mga langit noon, o ang mga butang na ito Megson, ang mga harianon ng mga butang,
kanang tanan nga wala kaniya. Just like us, we came from the thought of God. Pero maigson, niabutan yung kalibutan na maigson, nga masayip, nagikan dito dito. Nagikahos kita maigson. Makaluluoy, kabos, timawa. But praise be to God. Because all the things that Adam lost, David being tied to Christ will return us, brought us back. Amen, praise the Lord. Unsay kondisyon sa kasing-kasing ni Mephibosheth maigson? Because he, ang ministry ni Mephibosheth, gikan sa paghari ni David, pagkatanggal ni David, o sa pagbalik ni David. Naas mo ba siya? Tama? Kung sa'yo naitabo, Megson. Hallelujah. Sa diya, nagitaka sa ni David, Megson, tapos kay ito sa time. Amen nga, pobre siya. Gipakuha si ni David. Bakul siya. Iyon si David. Kung sa'yo may nakita niyo ka na ako, ganong imuwagong isa, ganong imuwagong ikaloyan? Kung sa'yo may imuhang nakita ka na ako, ganong imuwagong itagad? Nasama naman ko sa iro, nga walay pulos. That is the right word. Amen, di ba? Iyon ni Pabusit, Megson. Pero yun sa iyo ni David. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ang imong amahan, si Jonathan, hallelujah, is establishing true friendship, showing brotherly kindness and brotherly love. Hallelujah. Amen. Ibalik na ko kanimo, dili lang gikan kang Jonathan nga mga bahandi, kundi gikan pa ka Saul. All the things nga nawala, ibalik na ko diha kanimo. Amen, hallelujah. Mibalik sa Megson, hallelujah. Nalipay sa Megson kay he was saved by mercy and grace of God. Just like us. We are saved by grace. Wala tayong takos Megson ngayon mo unta Megson nga dahil on Megson sa kingarihan sa Diyos. To have communion in the table of the King. Amen, just like the Bibusit. Amen. Grasa lang sa Diyos. Nagipalit. Ingon si David. Eto pala ka. At tanan mga sulugoon ni Saul, si Saiba, 21 niya ka mga anak, at tanan niya mga ulipon, pauna ang mahimong magtatiman nimo. See? Hallelujah. Gikan sa way nagatiman, nagkamang Megson. Inatiman Megson sa 21 kabuok. Gikan sa walay yuta Megson, naran sa daplin sa dalan, nagkamang iyang puloyanan nasa karton. Hallelujah, praise the Lord. Ibalik sa Megson, sa gingharian, nagihatag nato kang Saul. See? That is a story of restoration. That is the story of redemption. Because redemption is to bring us back into our original position and condition. Si Abraham, original nga gihatag sa Dios siya ang yutang saad, mao Megson, hallelujah, ang Kanaan. Pero ang prophecy, mawala sila sa Kanaan. Maabot sa Ehipto, pero Megson, maabot ang panahon, 400 years. Four generation. Hallelujah. Sa tuwa, four anointing. Hallelujah. Amen. Mabalik sila Megson ngadto sa Kanaan. Originally, gihatag ngadto kang Abraham. Praise the Lord. Originally, Megson, ang gihatag ni David ngadto kang Mephibosheth is originally gikan Megson sa harianon nga dapat gikan kang Saul. That is redemption. Pero tanaw ni Megson, when he was redeemed, hallelujah, tanaw ni Megson, nausab ang kondisyon siya kasing-kasing. Because we are talking today about the condition of the heart. Amen. Siya naitabo. Ang tanan, nalaglag na. Ang anak ni David. Praise the Lord. Si Amnon Megson, girep niya yung Ikson. Praise the Lord. Naghatag kagulaanan kang David. Praise the Lord. Si Absalom Megson, hallelujah, praise God. Nag-rebuilding ato kang David. Anak ni David. Hallelujah. Si Adonijah Megson, na-political will niya gusto po siya mahari. Praise the Lord. Sa upat ka anak ni David, adunay gipili ka anak niya ng makapahimot ka David, o ni Solomon. They are under the same fathership of David, Absalom, Adonijah, Amnon, but Solomon was the chosen one. Una-una ko ganyan, Megson, the same as Achan and the same as Rahab, under Megson, the same ministry of Joshua, pero nagadipindi kung unsa ang sulod sa kasing-kasing. Hey, church! Hallelujah. Amen. Unsa ang tabo Megson? Between the restoration of Mephibosheth, hallelujah, nga hari si David, unto the rejection of David, kay misunod si Absalom. Praise the Lord. Amen. Although Megson, adunay mga circumstances na nahitabo. Nausab siguro Megson ang kahimtang ni David. Ito ba mo Megson? Sa diyan nawala si David. Nausab siguro ang kahimtang ni Mephibosheth. Tama ba? Alang-alang maglingkod-lingkod dito gyapon sa magkaon Megson sa harianon nga dapat Megson nga si Absalom naman ang naa dito.
That's why maigsoon. Hallelujah. Ingon ang propeta sa Dios, ang Dios karon nagapanuktok na sa karawang sapultahan. Amen. Ang Thessalonian chapter 2, ingon siya, naanay naglingkod karon sa trono sa Dios ug nagpailay nga siya Dios. That is type to Absalom. Rejected siya karon. Tama ba, maigsoon? Pero wapot ang panahon, we know that in millennium, David will reign again. But between David's rejection, maigsoon, there are three gentle warriors. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nga, mitagbo maigsoon sa king's desire. Hallelujah. Because the Lord's command is the king's desire. Hallelujah. Amen. I am preaching to the scripture. Praise the Lord. Amen. Tanaw maigsoon. Nababa si David. Rejected si David. But si Comingson, si Mephibosheth was restored already. Redeemed already. Amen. Pero Megson, natanggal siya Megson sa, kay si David nawala. Siguro Megson, muna karon Megson, ay salamat, igiridin ko sa Ginoo, na anak ko sa panalangin sa Ginoo. Pero Megson, makalit lang. Aso naman ang Ginoo? Ganong ingani naman akong kahintang? Ganong ingani man ang mga panghitabo? Ganong ingani man ang mga sirkumstansiya? Bisag unsa pa ang sirkumstansiya, ang redemption sa Dios dili mausab. You must know the plan and anointing of the word. Although Israel is rejected today, but it is just temporary rejection. Kaya nga naman, rejected sa karon sa tibuok kalibutan, but David is reigning in the hearts of the Gentile. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Nausap Megson ng kahintang siguro ni Mephibosheth. Kaya nga naman, di naman hari si David. Praise the Lord. Balik siguro sa Megson sa iyang kalisod. Iyang ano eh. Asa naman dito si David? Tignapon to si David, di ko maging anay ba? Nakusariyano nung tagaroon. Hindi na po siguro ko BIB ayaw nila. Naisigot namin ko na, sa una, yahay kay ka karon, matas David. Amen. But David remained king to the heart of Mephibosheth. Gidautan pa ganit siya. Ayun sa iba, ako man tong iuban niya. Ingon man siya nga, di na siya uban kay paboton lang niya, kay kaliwatan dahil sa sari, no? Pasin siya ipuli niya. Ano? Sa iba, may exon, praise the Lord. Ato sa dito, Megson. So, kasing ni David, Megson. Mau ba? Una-una ni David. Ako muntong ditabangan. Ako muntong ikuha na ako dito sa iyong pagkabakol. Akong harianon na sanina. Akong itabon siyang tiil. Praise the Lord. Meaning, Megson, mau na kita, Megson. Usay, Megson, hallelujah. Ang ato ang mga kapakyasan, ang ato mga kapansanan, di nila na makita. Kaya nga naman, ang robe of righteousness of the king, itabon sa toa. Praise the Lord. Amen. But when, after the rejection and the coming back of David as a king, nakita sila mismo siya. Unang-unang ipangita ni David sa pagbalik niya sa trono kay Jack. Si Mephibosheth. Iyong pangunta na, oh, Mephibosheth, asa man ka? Huwag ka magpakita ka na ako sa dihang nangita ako kanimo. Aron king uban ka na ako dito sa bukid sa Adalog. Praise the Lord. Sa'yo naitabo, Megson. Ingon ni Mephibosheth, nang sulti ako kasi sa iba, namuban unta akong sakay ko sa asno, apantiyaan ko niya. There is now a story how to discourage David. Amen? And the story makes on nga, usapot ka si kahimta nga, mausap ang kasing-kasing ni Mephibosheth. But ang sirkumstansiya, wala mag-usap makes on sa kasing-kasing ni Mephibosheth. Nga naman, kung saan ito ba, yun siya, hangtod ka ron, yun siya, hangtod ka ron, wala ako mag-ilis akong sanina, ni magupit sa akong bungot. Kay gihulat nako nga mubalik ikaw sa imong pagkahari. Isip ang matuon nini. Ang katunga nga imong gikuha ka nako, ang katunga imong gihatag ka nako, kining katunga nga kagarian o kamtangan imong gihatag ka nako, ihatag ko kini, ngadto kang saiba ang tanan. Basta importante, magpabilin ako o makita nimo nga nagmatinud-anon ako diha kanimo. That is the heart of a true redeemed. In any circumstances, usahay Megson, murag magtago usahay ang Dios, usahay murag wala may response ang Dios. Amen? Every circumstances, Megson, dili mausab ang atong kasing-kasing. Just like Mephibosheth. Amen? Between the rejection and the reigning back of David as a king, ang kasing-kasing ni Mephibosheth, yun siya. Pagani ko'y ilis-ilis. Wala gani ko'y pagupit, pamalbas akong bungot. Kaya nga naman, ako kuning gipanaad nga hangtod na dili ikaw makabalik sa pagkahari. Kaya nga naman, bisan rejected my son, si David. Hallelujah. David was a king into the heart of Mephibosheth. Amen. Abi ni David my son, o
maling, madala si Mephibosheth Megson sa mga material nga mga butang. Basta, oh, ihatag ko na nga kung mga material nga butang kang saipa. Basta importante lang, mapamatunan ako ni mo, nga akong kasing-kasing, ikaw gihapon ang akong hari. See? Because God is looking for that condition of the heart. Praise the Lord. Amen. These two is under the ministry of isa. Hallelujah, Joshua. Si Akan o si Rehab. But, kabulutan Megson, unsang ipasulod Megson sa kasing-kasing ni Rehab. Praise the Lord. Ang yang ipasulod Megson, ang minsahiro nga naghatag ka ng minsahi o ang ki-introduce sa minsahiro nga mo yung nabana na mo si Kristo sa yung kasing-kasing. But one, eh, si Akan, maski palabi niya Megson, hallelujah, ang yung personal. Ang yung itanon yung pagbati Megson o mo yung itipigyan. Kasi naitabo, the Bible, si Akan, ibok ng pamilya, kabalo man ta Megson, kitaguan niya Megson. Ingon si Joshua, oh, tapa, hunong, hunong. Unsa kayo naitabo? Ngano na matyan mo ta 18 ka buhok? Nga, according to God's word, walay bisang usang mamatay ka na to. Because as a true leader, he will understand and know there is something wrong. Luya mo na itong Megson. Paano naman ako hindi makita, bisitaho na ito, be? Pila naman ni kaduminguhan? Unsa naman eh? Then we're going to try to visit or to pray. Or to, ano man, kaya ano man, we can discern. Nabawa na itong Megson. Hallelujah. I mean, that's why mga dikon, nagtanong sila, asan mga Megsonan? Ang list, ang problema niya, mga dikon mo hindi na mo simba. Kaya mga dikon mo na mo tanaw, kinsay tigdili, tigsimba, kaya walang bisitahon. Hey, church, you must know your position. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nakita niya, Megson na si Joshua, uy, lahi naman eh. Bakit kaya naman tag-disisize ka buong? Ang sad sa Joshua ay mamatay. Sa hunong-hunong, because na yung problema. Amen, hallelujah. Then, kita noon niya, Megson, naagyoy, nahitabo. Sagihin mo na Megson, gihurot o patay ang si Akan, ang anak ni Akan, ang ugangan ni Akan, tanan kahayupan, gisulog, o walay nabiling. Praise the Lord. But this Rahab and Akan is under one ministry, but different in the condition of their heart. These four children of David was under the kingship and headship of David. Anmon, Adonijah, and Absalom. Puro na anak Megson, pero walay nakapanunod Megson. Puro tinguha nga mga yutanon. All their lives is to the throne. All their lives is politically motivated. Si Absalom, si Anmon, hallelujah, si Anmon nahulog sa babay. Amen? Praise the Lord. Praise God. Amen? Si Absalom, nahulog sa popularity. Praise the Lord. Amen. Si Adonijah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. These three. But Solomon, the chosen, the anointed, the proclaimed by the word, according to, in some exod, according to the word of God, that Solomon will become king. Itulog puro apat ka anak ni. Nagdepende Megson sa kondisyon na kasing-kasing. It was only Solomon. Rahab and Akan under the condition anointing. The same message. But it is only Rahab ang napagilin Megson because the condition of the heart of Akan. Kalibutan. Praise the Lord. The same. Nagsunod kang David. Nagsunod. Restore ni David. Hallelujah. Ziba and si Mephibosheth. But it is Mephibosheth Megson. Hallelujah. Kabalo mo Megson, nganong gikalulo Megson ni Ziba? Because Saiba wanted the portion of Mephibosheth. Girestore God. Unsa naman servant man si Saiba. Pero gihimo sa Megson nga, gusto niya, mawala kang Mephibosheth. The way, kabantay mo, in 2 Samuel, the way siya ma-introduce Megson nga itong kagon. Gusto mo eh, may anak si Jonathan. So, yan, naging anak, lagi ka nang, di kalakaw, bakul. So, naalagi, pero, but you know, hallelujah, when brotherly kindness is being restored, hallelujah, praise the Lord. Wala tanaw Megson ni David, Megson kung unsang kahimtang ni Mephibosheth. Ang yung itanaw Megson, ang pagkamaayo, brotherly love, brotherly kindness, because brotherly love and brotherly kindness will brought restoration. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Then the same Megson, it is always the condition of the heart. So, the secret hiding place of God is the heart of the believer.
Amen. Kita natago diha kang Kristo, si Kristo natago nga rika nato. And that is the secret hiding place. It is in Christ, the God's provided place of safety. Hallelujah. God bless the saints. Ang Diyos magapanalangin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Mga isa, ugtunga, mengson ang atuang sermon, mengson. I hope, mengson, that it satisfies your soul. Praise the Lord. Hallelujah. It bless your soul. Hallelujah. Amen. To maintain, mengson, ang tanan, mengson, ilalom sa circumstansiya. Tama ba? Pero, never circumstances will change the condition of our heart. Let our heart continue, mengson, kung kinsa atong ilagaran. Let the circumstances change, but never our heart change. Balag mausap-usap ang mga sirkumstansiya. Basta nga itong kasing-kasing dili mausap sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Can we say amen to that? Amen. Hallelujah. Amen. Once again, let circumstances change, but never let your heart change. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos, wag katapusan. Let's stand. Hallelujah. Let's sing the song. Hallelujah. Pusong dalisay. Hallelujah. Pipila ka rin yung mengso na napadalanginan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Let's sing the song, Pusong Dalisay. Let's sing this, saints with understanding. Hallelujah. Saints, it is the heart's condition. Ang inatanaw sa Ginoo, Megson. Ayun sinabit, Megson, your truth is thy shield. Wala tayong protection, Megson, gawa sa kamaturan sa pulong sa Ginoo. Balik. Just like the heart of Mephibosheth. Nalikhain mo Diyos para sa akin. Just like the heart of Rahab. Pusong dalisa ang aking nais. Nalikhain mo Diyos para sa akin. Isang pusong tapat.